ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon natong ipangaliya sa Ginoo nga makanunayon ang pagsaksi ug ang pagsangyaw sa atong ebanghelyo, labi na natong mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo, aron makatabang sa paggiya sa katawhan alang sa kalinaw, justisya o kaangayan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagtabang nato kanunay, labi na silang pagpamalit aning atong mga raffle tickets karon, nga unta hatagan sad sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay, kahiusa o kalambuan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak og sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Israel paras nga himunga, sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat ug mga halaran sa pag-uswag sa iyang nasod, giligon usab niya ang iyang mga haliging sagrado. Malimbungon ang ilang kasing-kasing, kinahanglang antuson nila ang silot sa ilang sala. Kay dugmukon sa Ginoo ang mga halaran nila ug ang ilang mga haliging sagrado. Karon makaingon sila, kami walay hari, kay wala manamo kahadluki ang Ginoo, unsa may kapuslanan sa hari alang kanato. Mahanaw ang hari sa Samaria, daw sinapsap sa kahoy nga naglutaw sa tubig. Gunubon ang mga halaran sa abin nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Sa ilang mga halaran, manubo ang mga katunukan ug mga kasagbutan, ug unya moingon sila sa mga bukid, tabuni kami sa kabungturan moingon, pangatumpag kamo kanamo. Ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad, daruha ang uma ninyong yuta, panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo, aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang naong sa Ginoo
sa iyang gahom. Paningkamuti ang pagalagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungan. Ang ita kanunay, ang lawom sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siyang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok kalibutan nagahari ang iyang kahukmanan. Ang Ita kanunay, ang lawom sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang taong Ginoong Jesus, awit sa gugmag Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon, ang patriota ug si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nindot kayong sugdan sa pagpamalandong ang ato karong mga pagbasa ug ang Ebanghelyo diha sa atong tubag sa Salmo. Nag-ingon ta nga pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Ang word nga gigamit
pangitaa unya kanunay. Usahay mangita ratas naong sa Ginoo basta magkalisod na ta. Niyag hayahay gani atong kinabuhi. Murag wa gyud naong sa Ginoo. Permanenting ang atong naong mo itong pangitaon. Siging tan-aw sa samin, sige yung kuas naong, ang imog yung naong, sige yung, basta maayo pag naong. May glawas, may kahimtang, sexy pa, lagsik pa, pero makanser na, unya mag-wheelchair, magsige na yun, Ginoo in town, Ginoo, ana. Din agi siya magmahin siyang naong, ana. So dili day maayo nga mangita lang tas naong sa Ginoo in times of needs nato. Kanunay gidi ay gilingay mong tupad ing nakita nimo ang naong sa Ginoo karon. Karon ba? Kay kanunay man. Isa to pa always. Sa nagsigi karon diha sa impeachment trial, sa impeachment ni BP Sara, nakita ka nila ang naong sa Ginoo? Diha sa atong executive department, presidente, hangtod nga rin barangay level, nakita ka nila ang naong sa Ginoo? Kanunay? Paita. Diha sa atong mga legislatives, hangtod nga rin barangay level, nakita ka nila kanunay ang naong sa Ginoo? Kung saan pagkakita, nga wa man sa sila mangita. Mao na, mura man ni siyag sugo, pangitaa kanunay, pasabot, it requires effort. Gisgotan sa itong ebanghelyo nga nipili si Jesus og special apostles. 12 kabuk. Ang iyang hangyo nga sila mahimong naong niya. Iya magipadala. Pasabot, sila'y magda sa iyang naong. Ang 12 ka apostoles, apila ning atong patron nga atong pistahan karong July 25. Ala, dool na ang ticket, wa pa maurot kaalin. Kaning namalit na to raffle tickets, nakakita ni sila sa naong sa Ginoo, din hinato sa atong parokya o sa atong patron. Pero kanang nagsigig paminaw nato nga more than almost 300,000 average or 1 million average every day, apil nang sa mga reels o sa mga yanang TikTok, mga Facebook, YouTube, mga ibutang talag, mga 1 million na sila tibok kalibutan. Daghan nila wa kakita sa naong sa Ginoo. No? So, bulahan katong nakakita sa naong sa Ginoo. Ing nakapila na nimo gipalit ang naong sa Ginoo. No? Kay ang naong ros Ginoo, ing relasyon sa atong parokya karon, mao ang atong raffle ticket. Nya kakita kay kas naong sa Ginoo, palita dayon. Ano mura mamog na nga hilom. Wala ka kakita nga naong mo na sa Ginoo ang kanang na ang atong raffle ticket. Awa mo kita, bala mo diya. Pero ngano man nga sa 12 ka apostoles naa magi Judas Iscariote nga wa kakita sa naong sa Ginoo, ang kanunay niyang makita o gipangita ang naong sa kwarta. Hangtod nga iyang gibaligya ang Ginoo para na siya kwarta, bahala na ng naong sa Ginoo diyag kulataho na, daog-daogo na, hubuan na, latiguho na, ilansang na sa krus, basta naalang ko'y kwarta. Ana, naay ingon ana. Kinsa karoy nangitag naong sa Ginoo sa atong mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Ana, secret. Kinsa ka nila ang kanunay nangita og kwarta, naong kwarta, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Ang una rong article, kay upat man ka articles ang impeachment
nga petition against sa Vice Presidente nga gitrial na karon sa Senado. Ang una nilang gihimo gahapon mao ang Article 4 man siguro to, betrayal of public trust. Paglimbong sa pagsalig sa publiko. O ang gibasihan kadtong ning hulga or ning bahad itong iyabang kuan social media ni BP Sara katong lagot kay siya nga gipriso ang iyang chief of staff ba to nya nagkalisod na dito hapit din nakaginhawa di lang yapon ipada sa ospital nya iyang gipugos og da hapit pa siya dakdaki sa tabon sa ambulance atong pulis lagot kay siya ato pag human ato samtang dito na sa ospital ang iyang chief of staff na dagid nila human sa grabing pagbabag lagot kay siya og iyang napamulong sa iyang taas-taas na kanang speech iyang gipamulong nga kung magurgur kuno siya matigbak siya nagsabot na sa kuno siya tao nga mogurgur or motigbak sa presidente sa asawa o sa speaker nga si Romualdez o gikan ato gi-analyze tog maayo o gipailan siya og kaso sa NBI. So ang witness nga gipresentar mao ang NBI agent nga mao man ting ito'y nag-build up sa kaso aron pailan og kaso ang maong panghulga. Ana, pero ang gisulti ni BP Sara kung magurgur ko, kung matigbak na ko, isunod po sila. So indirectly speaking, kung di ko magurgur, di ko matigbak, way mahitabo nila. Muna, wa pa man siya magurgur karon. Abuhi lang yapon ning tulo. So muna nga, kini lalisonon kayo. Nya naminaw ko sa mga lawyers, mga komentaryo nila di social media. Siguro sa ko, naminaw sad mo. Kita taong way kaalaman ang ilang balaod-balaod. Ang betrayal of public trust di ay dili necessary nga criminal act. Dili gid siya per se criminal act. Igo na nga gitawag na siya grave abuse of authority kanabang doon na kay gibuhat nga dili necessarily criminal pero makawagtang sa pagsalig or pagsalig sa tao nimo mura bag di nakakasaligan tungod anang maong buhat bisag dili na kriminal pero tungod anang maong buhat ang tao di na musalig nimo. Sa akong pagsigig paminaw akong analysis ang 24 minus Joey Billion minus ni Jinggoy, minus ni Bato, minus ni Marcolita. So 24, 21 na lang na sila kabuok senador ang mo final of hukom sa mga articles of impeachment kay gipapriso naman si Bato agi ipapriso mo to siya nya nagtago-tago nya si Jinggoy gipapriso na si Marcolita, senador Marcolita gipapriso na di 24 minus 3 21 sila mo final og hukom unya pohon igtapos na aning ilang mga trial diha kining 21 ka senador maoy mo final nya nagkinahanglan og 16 votes para ma-impeach o perpetually tingali ma-disqualified na ang Vice Presidente is a public servant ug usa sa basihan betrayal of public trust. Pero kamoy akong pangutan-on mangutana sa atong kaugalingon sa atong tan-aw sa atong Vice Presidente karon nagbudhi ba siya sa atong pagsalig niya? Nya akong tanaw sa akong ubos nga pangagpas, dili lang ni nato gyud pinaligal-ligal nga paagi. Kung betrayal of public trust, ang atong pangutan-on ang public. Nga sa kadtong gibuhat ni BP Sara nga iyang gisulti katong ingon siya nga ipagurgor niya ang
tulo ka tao basta magurgur siya. Nahiubos ba na wagtangan bagpagsalig ang general public? Kana mo yato ipangutana. Unya ang NBI, gamiton unta nila ang ilang investigative skills, ang ilang pagka-expert sa pag-investigate to prove na ang Vice Presidente nawagtang na ang iyang trust. Sa inyo na trust, dignity. Kanang murag di na siya kasaligan. Pero karon naa naman tay mga tools pag measure sa trust rating sa atong public servants. Sa bag-o karon na trust survey, sa trust rating, si BP Sara man maoy number 1, positive. Mga 30 plus ba to? Ang iyang rating. Unya, ang ato mang presidente maoy negative. Murag negative 15 ba to? Akong na. Kinsa man ron ang naghimo og betrayal of public trust? Ang negative 15 o ang positive 30? Simple ra kayo. Wa tingay sila magbuhat og krimen, pero nganong nawagtang man ang public trust. Kana mo ipailan og impeachment, wa na ka, impeach na ka kay negative 15 na ka. Ang positive 30 man noon nga number 1 sa tanan nga mga rating, mao man i-impeach. Ang negative noon, wa noon. Sakto pa ka ning gibuhat sa atong mga nag-file og ani nga particular article of impeachment. Di ka ni sila maoy mismo ang ni-betray sa public trust. I-impeach nimo ang dunay public trust rating nga positive. Nya di nimo i-impeach ang dunay negative trust rating. Dili ka na maoy insakto nga betrayal of public trust. Kung laning ako pangutana kay di man sa taswito ana. Pero public mangoy giistoryahan, public trust. So ang public maoy mohukom, dili sila. 21 ra gud sila kabuok. Nya 16 ra ang mukon. 16 against 16 senador against pila na kabuok voters na to. 32 million ang nibotar ni BP Sara. 32 million Filipinos against 16. Kumusta man yung 32 million nga ni salig ni BP Sara pag eleksyon niya tong 2022? Konsultahan na sila tanan. Og nawagtangan na ba sila og pagsalig sa ilang gibutaran? Kay majority man sila sa mga voters, great majority. Kana mo'y struggle unta sa ato mga impeachment court diha. Dili kay magsaligan ng ilang argumento, and most of the 21 do na say mga kaso nga betrayal of public trust, accused by 18 Marines, accused by Gotesa, by Saldico, and Diskaya, and many others. Lisod kayo na yun, anak. Mauna ang misyon sa 12 ka apostoles, mao ang pagpapahawa og yawa og pag-ayo og mga masakiton. Kini manggong yawa, bakakon kay ni. Lingay mong tupad, ing nakapila na kada kapamakak. Kanang bakak, samas gibuhat ni Judas, nga nagpakaaron ingnon siya nga magsunod ni Jesus, pero doon na day say, hidden agenda nga evil agenda, maunay betrayal of public trust para nako. Pagpamakak ba? Kana bitang moingon ka nga 20 na ang kilo sa bugas ug ako'y molingkod. Nya wa gyud na mahitabo. Betrayal of public trust kay gisulti na nimo panahon sa kumpanya. Nya pag-abot na paglingkod nimo, wa di ay. Kana bang mosulti ka sa imong suna nga naatay 5,500 flood controls in place na napagidaghan coming. Unya baha di ay August flood controls ang nahitabo. Di ba maunay pamakak? Betrayal of public trust siguro na ay. Kana bang moingon ka nga 1 million houses for the poor every year. Unya 6 million ang target nato for 6 years. Unya karon pila pay nahimo. Kana bang moingon ka maghimo kag
4,000 classrooms every year. Nya 22 classrooms ra di ay ang nahimo para sa mga estudyante nato sa public schools. Dili ba na pamakak og maunay betrayal of public trust? Gihiring ba na sa atong Senate karon? Wa. Ang flood control wa na. Wa na nila hisgot eh. Nga dako kay ng scam. Proven na gid na nga naay trillions nga nawa diha. Sa flood control pa lang na, wapay labot ng DepEd, wapay labot ang LTO, wapay labot ang BIR, Customs, and many other departments nato nga naay daghang corruptions nga nahitabo. Wa sila'y hearing ana, and those are acts betraying the public trust. Sige tagbuhis, sige tagbuhis. Istrikto kay silang manguliktag buhis, pero ila ra day gipang bulsa, gipang sud og malita, gipang deliver sa pipila. The mission of the 12 mao ang pagpapahawa nining yawa sa atong kasing-kasing. Mao sad nay mission ni Santiago Apostol, kay apostoles man ni siya, naputol in taong iyang liog tungod anang maong mission. Ang pangutana, mag-celebrate man ta sa iyang pista kaha. Sugod naman ta karong Domingo sa atong Triduo Umas. Lingi ay mong tupad ina andam na kang maputlan. Ina ba? Andam na kang maputlan? Oh. Kana, muna mudaig ko ni Jinggoy Estrada. Mudaig ko nila ni Senador Marcolita. Mudaig ko ni Bato de la Rosa. Karon, gi-persecute sa ilang function as senador. Pero wag yun mausab ang ilang baruganan. Sakto man ang ilang baruganan o dili. Ang nindot, nibarug sila sa ilang baruganan. Dili pareha aning pipila, like Chase Escudero, paling-paling, Joey Villanueva, paling-paling, o kadang uban diha, siging paling-paling, nga sa una, magsiging ingon, never again, karon di na gyud mutingog. Di na gyud maghilom-hilom na lang. Paling-paling. Ang atong patron, ang atong santos nga duha ka buok dinhi sa Pilipinas, wa gyud mag-usab-usab ang desisyon hangtod namatay sila. Kana mao'y model sa tinuod na public servant. Ngano man nga kun bisan asa magsuroy-suroy si BP Sara karon madinhi man o sa abroad, magdugok man ang mga Pilipinos, hapit man di siya kaagi sa kadaghan sa mga Pilipinos nga magsigig siyagit niya og Duterte. Nya magsuliyaw gid sila sa kalipay kung naa siya. Ngano magsuroy-suroy karon ang atong presidente, mura ra mag-iro nga way tag-iya, hilo man kayo ang palibot. Hain Manila ang tinuod nga nagbetray sa public trust. Kana tingali mo atong i-challenge atong mga senador. Dili kay magpakaron ingnon anang ilang mga tiki-tiki diha nga kunuhay mga legal nila nga mga analysis, pero ang real analysis nga apektado na kaayong atong nasod ilang kalimtan. Basin og ang gibuhat ni BP Sara dili betrayal of public trust but betrayal of private politicians' trust. Private politicians nga dunay kunaybans sa pagpangawat o ilad sa atong katawhan na Pilipinon. Unya tungod kay duna man say gisulti against aning maong secret private group nga politicians, gikasuhan siya betrayal of public trust. Mao na si Jesus, pinangga kaayo siya sa tibuok katawhan, bagang katawhan magsunod-sunod niya, pero naglagot niya ang mga leaders, pipila ka mga leaders sa mga Hudiyo, ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga leaders sa mga pari atong panahona, naglagot niya, mo nang gipatay siya, ug gipasanginlan nga nagbetray sa gyapon sa public trust. Iya kunong gisupak
ang balaod ni Moises. Mo nang gipatay si Jesus. Epektibo man kay nang yawa kay sila man ay magkupot kasagaran sa authority. Kay ang tinuod nga authority nga sunod ni Jesus dili authority sa kalibutan, kung dili authority against the evil spirit. Kana bang pagpuyo unsay kamatuoran, pagpuyo unsay hustisya, pagpuyo unsay kaangayan, pagpuyo ug unsay kaputli sa kasing-kasing, mao ni siya ang authority nato. Ikaw nga kanunay nahigugma, ikaw nga nagkanunay nagsunod sa hustisya, ikaw nga nagsunod sa kaangayan, ikaw nga nagsigig sunod anang pagpaubos, solid, lig-on ang imong authority against Satan. Pero ikaw nga nagsigig higugma ang imong gahom, sigig higugma ang imong kwarta, kanang imong opisina nga di jud ka gustong mailisan ka diha, mupatay jud ka og magpakamatay para ana, wa kay authority against Satan. Ug mao na diri ang nahitabo sa atong first reading. Matod pa sa Ginoo, nag-anam og kadaghan ang bunga niining paras nga gitawag og Israel, nag-anam sad ag kadaghan ang ilang pagsimba sa mga Dios-Dios. Ug ato nang i-relate sa ato rong mga public servants, apil na sad ming mga pari kay public servants mami, government or religious sector, tendency gina nato mag-anam kadaghan ang atong achievements in life, mag-anam sa tagka gahi ug ulo, mag-anam sa tag-ak nga muratag Ginoo. Kuyaw kay na. Kining mga tawhanang naglingkod sa atong gobyerno, labi na nang naas Congress o sa Senado o sa Executive Department nga elected, purti ani nila ka mga buutan panahos eleksyon, pagkumpanya. Purti ani nilang higugma kunuhay sa public. Pero karon nga nakalingkod na, purti na gid nilang ligunag mga baruganan na bisag wa na takauyon sa ilang desisyon. Bisag wa na nila buhata ang atong gipangayo sa public. Mura lang yapon sila proud kaayong mo istorya-istorya diha. Di na gyud sila mauwaw. Bisan og nakita na gyud nga makauuwaw na kay ilang gibuhat. Una, matud para ba diri ni Hesus aw sa Ginoo diri sa unang pagbasa? Kay wa naman mo kakita nako. Gasige na malamog himo anang inyong mga pillars, dugmokon ko ng inyong mga haliging bato, apil na sad mo. Makaingon na unya mo, wa nami hari, kay wa nami mosunod sa Ginoo. Igabot mas panahon sa silot ba? Muingon na lang unya mo tungod sa inyong dako kayong kauaw, mga bungtod tabuni kami. Ana ta? Manglipaghong ang imong naong sa kauaw. Mutago na lang ka. Tungod kay nigawas na ang bunga sa imong sala. Munang niingon ang Ginoo diri sa atong kanang unang pagbasa, niingon siya, ipugas ang binhi sa katarong aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang uman ninyong yuta nga atong kasing-kasing panahon na nga pangitaon ninyo ang Ginoo aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Muna kitang mga tao, kita mga Pilipinhon na mangitay Ginoo, generally speaking, kanirong gibuhat sa ato dihang mga executives o sa mga legislatives, questionable man gyud kayo na, magampo tag maayo nga unta magpadayon sila, mabag-o ilang kasing-kasing. Ako pasalamat sa ko nga naay mga senador nga mga nindot sa kaayong mga view, like nila ni Senador Peter Cayetano, gasigig uphold sa atong preamble, sa atong constitution ug sa guidance sa Ginoo, guidance sa kaning scriptures. Na-practice ba na nila gwa? At least mu-mention pa gyud sila ana kanindot. Kaysa uban legal ra gyud usahay pagani legal conclusions sa ilang mind nga wa na mabase sa tinuod gyud nga kanang doktrina sa atong kaning pamalaod.
ila na lang kaugalingong pag-interpret. Sama anang moingon ka, kadtong gibuhat ni BP Sara, culpable siya ato for impeachment tungod kay niingon siyang igurgor nako basta magurgor ko, igurgor nako kining tulo ka tawo. Culpable ba siya na? Depende sa imong legal mindset o moral mindset. Kanasang moingon mo, unya na lang ko mopalit og raffle ticket. Unsa man ang klasiha sunahona. Hapit na raba mo abot, karon na raba ning July 25 kutob. Kanus-a pa man ka mopalit. Basig ugma, gurgur na ka. Sige na, manindog na ta. Mga igsuon, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan sayod kita sa iyang pagkamahigugmaon. Muingon kita, amahan dasiga kami. Amahan dasiga kami. Nga sila nga gitawag diha sa simbahan aron mangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Hesukristo ngadto sa tanang mga suok sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan o kinabubutong mutubag sa pagdapit sa Dios aron makig-uban sila kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Nga ang mga batanon makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa kinabuhi sa pagpangalagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kusog gikan kanila nga nag-atiman kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Ang atong mga minahal nga nangamatay na, upahulay diha sa presensya ni Kristo didto sa iyang gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dasiga kami. Makagagahom og langitnong amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mugma, sa gubaw sa tusa. Kining pano, kining vino, kinama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasa mo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon na imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Patuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, inihatag ka namo karong adlawan. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo,
apan Palipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness, cause your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears of sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom. Apan mulihok rani kon atong ipakita ang naong sa Ginoo dinhi nato ug mangita sa kanunay sa naong sa Ginoo nga mao ang kamatuoran, hustisya, kaangayan ug uban pang mga virtues. Salamat sa nagpakita nato sa naong sa Ginoo nga namalit sa atong raffle tickets. Niabot ang atong halin og 35,560 ka tickets. Nga naay 54 ni ani nga one-stop challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit. Salamat kayo. Nga ang atong pagpangonpirma, padayunan ninyo pagsuporta karon ng July 10. Duha na lang kaadlaw mo end na ang atong pagpanawat sa konpirmahanan. 12 years old pataas ang atong konpirmahan. Nga unsaon pagpalit nato og raffle ticket diha sa atong gawa sa simbahan ay naninda diha sa ato sang opisina naasad roy daghang nagsuroy-suroy naninda nitabang nato. Salamat kay nila. Nya naasad sa online. So pwede ninyo ipadala sa atong bank accounts. Tanawa lang ning atong bank accounts dinhi sa atong screen. Pwede sad sa GCash, open pang amo mga GCash karon. Nya kwarta padala, pwede sad kayo, no? Nya i-address lang sa akong pangalan o sa atong secretary si Remedios Ocaba o kaning ubang mga ngalan dinhi nga naay contact numbers. Salamat kayo. Nya ako sang ipahibalo padayon nga ang atong cooperative Sub Filisco San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative nag-pre-selling na karon sa atong Columbari units para makatukod na ta pre-selling ang kada usa nga unit na ay levels 70, 80 o 90,000 ang presyo.
Niya kon mahumanan ni puhon, mag-anam na nig-adjust, mapunan ni siya mo increase nig mga 60 to 70% ang iyang presyo. O na kung gusto na mo karong mo abil, maka-abil mo in cash na i-discount or in terms kanang data-data. Kuntaka lang ang atong mga admin sa atong cooperative. Mga ngalan ani nila si Raquel Jacobi, si Maria Cirilina Tan, si Shame Oderio, si Bernardo Jacobi o si Hinara Laborte. Mao ni ang atong mga admin. O inyo nang kontakon, i-facilitate nila ang inyong pagpalit sa units. Ay, nautunta. Kay paduong manggita dito. Linya imong tupad na maabura gyud ka. Mabukog ra gyud ka. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Matugday ko ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba